Nasunog ang bahin sa usa ka opisina sa Justice Hall sa Zamboanga City. Pipila ka mga dokumento ang naabo. Nakaalerto si Efren Mamak. Good morning kay mga kanang Kinol of Justice. Gilamoy sa kalayo ang bahin ni ining Justice Hall sa Zamboanga City sa Barangay Zone 4 pasado alas 3 sa kadlawon adlawng Sabado. Butang nga gikabalakan sa ubang residente nga basig nasunog sab ang mga importanteng dokumento sa korte. Kasalukuyan na susunog yung Hall of Justice ngayon. Malaking sunog ito. Yung mga cases natin dito na sunog na. Hinoo na pakgang ang maong sunog sulod sa halos usa ka oras. Matod sa BFP, nagsugod ang maong sunog sa 3rd floor sa building, partikular sa room 314 nga usa ka opisina sa Municipal Trial Court in Cities. Ug daw dinhi ang pipila ka papeles nga gingong sinugdanan sa sunog. Gumikan sa kadako sa sunog mikatay kini sa ubos nga bahin sa building. Gani nalakip sa sunog ang ubang gamit sama sa mga karaang kabinet, office chairs ug aircon. Gibana-bana ang moabot sa 800,000 pesos ang danyo sa sunog. Hinuon walay angol sa itabo. Sa karon nakakordon pa ang nasunog nga opisina samtang giimbestigahan pa ang tinubdan sa sunog. Ginasuta pasab ang eksaktong mga dokumento nga naabo. Nag-coordinate pa kami sa NPCC kung ano nga talaga yung content ng mga documents na yun para ma-verify lang talaga namin. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.